Subay sa umaabot nga Semana Santa atong sutaon mga kapuso gikan sa Archbishop's Residence ang Eucharistia Garden nga bukas sa publiko alang sa mga gustong mamalandong. Live mismo sa maong lugar atong makauban live si Nico Sereno. Nico? Yes, sila alang sa itong mga kaigsunan nga nangita og lugar kung diin sila makapamalandong, makahinuklog, magampo o baka musuroy o magnilay-nilay lang ning panahon sa Semana Santa sunod semana haom kining Eucharistia Garden of Thanksgiving so dinhi sa Archbishop's Residence compound. Makita dinhi sa lugar sil ang mga life-size structure sa Station of the Cross kundi asa mamahimo nga mag-Station of the Cross ang atong mga kaigsuunan nga mga deboto o mga Katoliko panahon sa Semana Santa. Kung kahinumduman, gibuksan kining maong lugar atol sa pagpahigayon sa International Eucharistic Congress nga usasab sa mga proyekto sa Committee on Finance atol sa IEC. Usa sa highlights sa dinhisil kining mga prayer intention bells nga inyong makita dinhi kundi ang mga deboto mamahimo sad nga mohalad sa ilang mga pag-ampo sa nagkadaayang pamaagi sa ilang mga pag-ampo o paghalad ngadto sa kahitasan kung unsa man ilang buot pangayoon labi na sunod semana. Labing taas nga struktura dinhi kining cross tower nga mamahimong masaka sa mga tao ang 12 ka andana o 40 meter nga istruktura nga matud pa nagrepresentar sa 12 ka timeline sa Christianity dinhi sa Pilipinas. So ubay-ubay gyud nga mga lugar dinhi sa Eucharistia Garden of Thanksgiving ang mamahimo nga kasuruyan sa atong mga kaigsunan. Gipahibaw karon sa nagduma ning maong garden ug gani nagpadayon pa ning mga orasa ang press conference sa komitiba pinanguluhan ni Monsignor Boy Alesna nga matud pa bukas na sa publiko kining maong garden labi na sunod semana. Bukas sila gikan alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 alas 6 sa gabi apan posible pa nga mo extend hangtod sa gabi gumikan kay gilauman nga daghan gyud ang mobisita panahon sa Semana Santa. Libre ra ang pagsud dinhi sil apan giauhag sa kadagkuan ug dunay sad sige encourage sa mga tawo nga pwede sab sila mohalad og mga kandila nga tag 100 pesos para sab kini sa pag-maintain ug pa-develop pa ning maong garden nga mamahimo ng kasuruyan. Kung sa una, sa layong mga lugar o sa mga bukirang bahin sama sa Celestial Gardens, matud ni Monsignor Alesna mamahimo na nga dinhi mismo right at the heart of the city makasuroy ang mga tao makapangita og lugar nga haom gyud alang sa ilang mga reflections ning panahon sa Semana Santa sa pagsud sa Semana Santa sunod semana. So sa tanang mga mobisita dinhi auhag sa komitiba nga mobisita musud lang una sa ilang visitor center adto magpa-register og aron adto pud sila i-brief sa unsa may mga patakaran so dinhi auhag sa simbahan karon nga i-maintain gyud ang kasolemni ning maong lugar ilabi na nga di sab kini alang parang suroy-suroy lang apan usa gyud ka lugar alang sa prayer og reflection. Live gikan dinhi sa Eucharistia Garden of Thanksgiving sa Archbishop's Residence mao kanang latest sale. Daghang salamat, Nico Sereno.